Usa na sab ka dekalibreng proyekto ang hatod sa GMA sa Afternoon Prime ug GMA Talababad nga mao ang nakarehas na puso og Startup PH nga magsugod karong adlaw. Sugod karong adlaw adunay bag-ong GMA drama series ang atong masaksihan matag hapon. Kini mao ang nakarehas na puso. Pagabidahan kini sa seasoned actress nga si Jean Garcia nga modala isip Amelia, former beauty queen nga si Michelle Aldana nga modala isip Doris ug si Leandro Baldemor isip Jack. Magtuyok ang istorya sa nakarehas na puso sa usa ka inahan nga si Amelia kinsa himuon ng tanan para sa kaayuhan sa iyang pamilya. Apan dunay mahitabo kang Amelia nga magpabag-o sa iyang kinabuhi. Kung unsa kana, mao nang atong atangan sa Lunes hangtod Biyernes 4:15 PM sa hapon pagahuman sa Return to Paradise. Samtang magsugod na ang laing groundbreaking primetime series nga Startup PH unya gabii. Ang Startup PH mo ang first ever TV adaptation sa 2020 South Korean series nga Startup. Pagabidahan kini nila Asia's multimedia star Alden Richards ug award-winning actress Bea Alonzo nga mo'y sugod sa iyang kapuso journey. Busa mga kapuso, dungan natong atangan ug subaybayan ang pinakabagong series sa GMA Talababad nga Startup PH unya 8:50 PM.